Hello, good morning. For today's video, yata karon dinhi sa Bukirin, no? Itong himuon atong lampasan ning palibot sa rambutan. No? Bani palibot sa rambutan. Kani. Tungod kay namunga naman gud. Aron makakaon na pud ta. Once itong limpyuhan ni palibot sa rambutan. Aron ka malipay pud ba ang tanom. So atong gibisita pud ang ato nga mga tanom. Sama ni mga saging. Kay ato na po ning tisukan ang mga saging. Sayang ang mga area. So ato sa himuon ang hawan-hawan sa tanim. Ito ang palibot sa mga tanim. Palibot sa mga tanom sa hawanan. May siya mo gitawag og kalabas, ha? Kalabas. Kung hawanan palibot sa kalabas. Mga lingin dito siya nga baga. Tawag og miracle fruit. Ano siya? So sinipiyuhan. Aduh. Sinipiyuhan natin itong mga tanom. Dan pud nga mo produce pud sa bunga. Sinipiyuhan. Wala to ang